Welcome again to my channel. Gagawa tayo ngayon ng challenge, guys, ha? Para may katatawanan tayo. Okay? Today ay maggagawa ako ng isang makeup application. Gagamitin ko ang lingwahe na purong Bisaya. Ayan. Okay? Gagawin natin to, guys. Karon, ako ng sugdan, Visayan Dialect Makeup Application Challenge. Wow! Bisaya, guys. Bisaya man gyud. Kana onya sa sunod na pod Ilocano nya, sa sunod lahi na pod ana ta, guys, para mga tawa ta, no? Karong adlaw maghimo ko og video para ninyo, guys, labi na atong mga Bisaya na naa diha nagtan-aw. Sana manghinaot ko nga mupahiyom mo or mukatawa mo ani nga video. Maningkamot ko nga makagama ko usa ka video nga ginama sa usa ka dialect lang ang akong giginamit. Ang nabulol na. Ang Visayan dialect. Okay? Ready? Una sa tanan, ako pang pabugnawon akong dagway. Okay? Kay ganina dito ko sa gawas medyo init, guys. At least dire medyo bugnaw kay syempre na ay air conditioner na ay pabugnaw din na unsay tawag sa air conditioner kanang mo kondisyon sa kabugnaw sa usa ka kwarto or usa ka lugar nga na ba? Okay, karon maggamit ko aning mga nasa akong atubangan nga mga cosmetics. Ako na lang ilista diha sa akong description box onya kay aron mahibaw sa bulanon. Ang mahibalo sa Bisayan. So kay tungod nga di ako diri sa Bohol, mogamit ko og mga terms nga bulanon, Bisaya gihapon, pero dili ng mga kahibalo ana unsa man to kana bitawng L mahimong W mahimong W pananglitan kanang pahibawo ingon na ang Bisaya. Okay, so karon ako sang hinluan akong dagway kay naghilamos ko pero wa makumpleto ang paghinlo og gusto kay nagdali. So ako sang tangtangong tanan. Okay, kay aron makasugod na kita og makeup kana nakakita mo o hinlo na kaayo, di ba? Inudnod nato tanan ning nudnod nato ning unsay tawag ani kaning sa tuikoton kaning sa tuikoton oy kani ba kaning puti nga kaning humok nga ingon ani atong inudnod kay aron ay gapas atong inudnod ang gapas ana nga naay cleansing micellar cleansing water kay aron mahinlo ana kay dili ta gusto nga bulingon atong dagway nga mag-makeup. Okay, so pagkahuman niya na kay nahinlo naman ato nang sprayhan ana, diba? Unya
kay na-sprayhan man atong trapuhan gamay o sa atong unsay tawag diyan ni kaning mura og itlog nga kanang espongha kay aron medyo mauga og mabugnaw ana aron mag-close aron magsara ang mga pores ang mga unsay nga naning mga wala ko kahibalo sa tawag sa pores unsaon man na oy pores kana pores sa skin sorry wala ko kaybaw ug unsa say tawag di ana onya magbutang na ta og kaning MAC Prep Prime Plus Prime Skin Base Visage ayan kani kay nindot ni mo ni siya atong inodnod na pod sa atong dagway kay aron 2 piece of this primer duha ka parehas gidakon o kanang green peas gani ana ing ana kadagko atong akong spray diri sa akong kamot ana unya ato lang nod og say tawag gani atong ibutang atong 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 i-spread sa atong dagway ana ba kay aron magtupong ang iyang contents diya sa skin kay aron siya mahamis inig butang nato sa foundation karon ang sunod ato nang gamiton ang foundation karong gisigayuna akong gamiton ning MAC Pore Plus Poreless nga foundation Fit Me nga Maybelline ug ayaw kagool kay akong ibutang sa description box ang tanan nga akong ginamit karon okay hinaot pa untang magwapa ta aning pagbisaya nato no okay mao ni akong gigamit ang Maybelline unya ako na siyang ituplok-tuplok sa akong dagway ana muangay mo Bisaya guys muangay mo maminaw muangay mo naku muangay mo nga Bisaya ta ha kay magbisaya na ta kanunay wow upgraded Bisayan na o ayan tanawa so wapa na kay nanay design ang dagway no oh unya ana ako lang ni tuplok-tuplok ana kay aron siya ma-spread tanan aning akong dagway aron unsa may Bisaya og spread oy mag-comment mo be unsa may Bisaya og spread ikathag kana ikathag nato sa mura bag nagkathag diha sa ikathag nato sa atong face sa skin sa atong face ana unya mutupong siya og color o iyang shade kinta ang iyang color kinta mo mausa kana mausa angay mo minaw ana ba simple ra kaayo no di ba o dali ra wow piskay na kapiskay na oy kay baba mo unsay meaning og piskay piskay ang piskay nga word
nadunggan lang na ako sa akong mga lola at tong bata pa ko. Pero karon wala na ako kadungog anang award. Kay kana nga award sa una pang antis kurantis. Una unsa naman ko. Oh, nagwapa na ka Bisaya, nagwapa na. Onya, pagkahuman niya na, syempre, mag-eyebrow ta. Ang atong eyebrow, kaning mga bago akong gigamit karon guys, kay special kayo ni kay Bisaya baya ta. No? Karon ragud ta nagbisaya, eyebrow styler. Crayon, mo ni. Nahala. Ato nang i-drawing atong kilay. Anara, hinay-hinay kay pigmented rabaning MAC rabaning akong gamit. Dali ra gyud siya mulakra. Kinadalian mulakra o. Lakra dayon. Kay bawa ka kung sa'y lakra. Huwag ka kasabot sa akong Bisaya. Mulakra ba? Kana bang mo print dayon ba? Muagi dayon ba? Makitaan dayon ba? Kay bawa ba ka? Ana ba? O iba piskay? Unya, mangita ta ani og isudlay nato. Kay sudlayan nato ning atong kilay. No? Hinay-hinay lang og magbutang ta og kaning MAC nga pangkilay, kaning eyebrow pencil nila. Jesus, dali ra kaayong mulakra. Mulakra dayon gyud. Lakra. Ang lakra ay sa ang akong brushes guys, akong gibutang diri. Kay akong giusa. Kay napuno na akong lamesa. Yara. Okay. Onya, ato nang sudlayan. Ana. Oh. Piskay man dali raman di magkilay. Oy, nahagbong na. Mauna ni siya. Wow. Piskay jamo. Oh. Kasabot ka kung sa'y jamo. Extreme. Kana bang superlative. Wow. Mauna na siya. Unya, pagkuman niya na, ato pa yung palakrahan niya ning mascara kay aron siya mag-stay put. Unsa nga na aron dili siya maglihok. Kana bang dili maglihukan ba? Magkiniat kay kiat man nga kilay. Oh, di ba? O na dili na ka kiay diha, na lang na siya diha naglakra. Permanente na gyud siya ning tuyod na diha. Oh, tanawa akong mga terms karon ning guwa ra ang mga terms. Okay, pagkahuman niya ning akong kilay, ay syempre, mag-eyeshadow ta. Syempre, gamiton nato ang mga bag-o, o mga mamahalon, kay karon special ni, binisaya ko ni. MAC gihapon ta, kay gusto ko ni ani, kay tungod kay nag-uwan, diri sa amua, nagbasa-basa diha, og dagom, magdagum-dagum ta, mag-smoky pud ta sa atong eyeshadow. Okay? Di ara. Unya akong butangan usa og kaning beige, kani para sa atong ayan. Diba? Di na ko magsaba kay dugay ra ba ni? Duhara ka shade atong ibutang ha. Di ta gusto daghan kayo. Okay? Light ra kay adlawan ra bang dako. Adlawan pero medyo ngit-ngit kay kuan. Nag-ulan. Okay. Pagkahuman niya na matutaning dark pero gusto na ko mag-brush. Gamit na ko brush pero unsa na ko paggamit ko brush yani kaning pointed siguro kani bullet. Kay diri mas corner na ko butangan. Na mag-smoky man ta karon. Wow, kita ka? Medyo dako lang ni pino unta. Anang medyo mas gamay-gamay.
Pero okay lang. Kana. Nice unta niyog na ako'y kauban, no? Nga magbisaya diri, kaya ron katawanan. Man ko'y katubag-tubag, guys. Ako ra maging mag-inusara. Tanawa ra ang difference sa naay eyeshadow sa wala. See? Diba? Saan man ni guys. Mag-inusara man ko ani. Oh, okay man. Diba? Nice kayo ning MAC nga eyeshadow nila guys. Kay medyo mahal lang siya pero tipid kayo kay inig dot-dot nimo naa nang kuan shade. Naapoy rason usahay nga nung mahal ang mga kuano, mga butang. O mingon ka, hala uy, mahala man na. Pero maka-experience ka sa iyang ang quality, ang sa may Bisaya o quality guys. O tanawa. Pag makeup na pag butang na ako sa eyeshadow, na usab gyud ang akong tibuok face bisag mataray atong gibutangan, no? Di ba? Nakamatikod ka, no? Di ba? Ayan, di ba? Lami naman o kanang maanad na ka mag-makeup, no? Kanang lamian naman ka mag-makeup, no? Sa una kay dili man kumuangay magbutang-butang og ana, guys. Pero at least karon na-enjoy na nako, di ba? Oh my gulay. And then ako kung dot ni. Unsay tawag aning pag-ingana? Idasok-dasok. Idasok-dasok na to ning atong blender, beauty blender kay aron siya matupong ang iyang shade, di ba? Aron matupong iyang shade, guys. Kana. Oh, so smoky, so sexy. Onya karon butangan pa jud nako og highlighter pero later na. Lighter na ang highlighter. Magbutang sa ako. Wait, guys, nakalimot ko sa mic. Pero siguro makakuha gyud. Nakalimot ko butang. Oh my gulay. May sound kaya yun? Ano ba yan? Ayan. Sorry. Excited man good mag-video. Mauna na. Okay? And then, unsa natin na human na to? Okay. Ang